Aya gid ni. Wa po ko'y trabaho. Sige, pag-uwan. Ay, pati pala po ka. Siya mo na ako nimo. Nakita ko. Kwarta. Bonk. Ako ang asawa po. Lakaw-lakaw po. Ato siyang inahan. Ako na problema ni. Buhay sa kong kulingon na ni. Ay, tanong siya po. Kwarta na ko nino. Tama. Krisisa kini panahon na. Si pag-uwan-uwan tagadlaw. Ay, kag mamay kanurista ko. What? Kabaong kong putol-putol lang kuko. Kapila rin pintal-pintal na mga tudlon lang. Ni pira man eh. Asa nilkatira eh? Ay, pariya rin po nilkatir. Kaya putol yung kuko na eh. What? Kunting nagamit. Uy, wala man katong brasa-brasa kuko. Paglusbag-lusog kuko ba? Asa ka? Uy, ayaw pa yung asawa. Asa gibutang ka niya ha? Saw! Ay! Ay, pwede na uy! Brasa pintal! Pariharam gaya po kuko! What? Wagi ram gaya po na! Ay! Sundan ako sururoy na! Magpindilista ako! Kita-kita niyo kung gamay-gamay gano'n eh! Oy, manicure dihan, pedicure, manicure. Ako na limpyuhan yung kuko. Tag-5 kurang gamot, tag-20 til. Uy, manicure mo diha. Kaysa mga hugag kuko diha, manicure. Oy, manicure. Manicure? Oy. Oh, ma'am. Ya! Marunong ka mag-manicure? Oh, ma'am, oy. Sweeto ko, ma'am. Oy, gamay ko, hatod dako. Sweeto ko, manicure, pedicure. Sa ma'am, magkakuha ka, ma'am? Sigurado ka? Oh, sige. Paano ko yung kuko ko sa paa? Uy, mura naman nagluy ah. Sige, ma'am. Sige, ako na limpyuhan. Kanara di ay. Sanig lang na ako, ma'am. Ay, naglaom. Dugay na ko ng trabaho. Gamay pa ko, hato di dako. Marunong ka talaga ya? Eh, sweet ko eh. Nga. Ano mo ko, ma'am? Hawa pong tiili mo eh. Kaya napapalinisan eh, para gumanda, mawala yung baho. Mura magluy ah. Oh, hey, sige lang. Ato na yung sugdan. Oh! Ya! Ah? Asan yung nail cutter? Ay, wala na yung likater, ma'am. Bago mo na yung tuwan ron, update na siya ron. Gunting na gamit. Alam ko pang isda, pang tela yan eh. Ay, di lang ka pa-likater, ma'am. Ay, di na! Okay na yan. Kulayan mo na lang sa linisan. Brasan. Ay, sige. Kuskusan mo yan. Ah, oy. Tapos Mariosep na pang nail cutter mo, gunting. Ay, spray yan. Yan. Eh, di ba, ma'am? Ang akong spray sa kuko. Pwede ka humot. Bastilan na eh. Bango yan. Oh, humot yun. Gusto ko Dali, yun dali, dali. Amot. What? Saglit. Ha? Ba't brush mo naman ninawag mo? Ay, maurang dyan po ni sa brush nga kuhan, ma'am. Katong brush sa kuko, brush sa pintal, parihara. Mas nindot yan eh, kay hurot itanan. Lagi ako ng papamanicure yung brush sa paa, yung ganito lang na may hawakan ginaganyan-ganyan. Sa atugay na ko nagbuhat, ani. Gamay pa ko, hantod na ko. Sus Mariosep, sa pintura yan eh. May ano naman, green mong tiil. Ay, naku. Hindi ka naman ata talaga marunong. Sige na naman ako. Sus Mariosep, marunong ka lang. Mariosep, ah. Naunsa na tao eh. Suti mo, dili ko mga pedicure. Mamuspos mo nung noon. Say abuse mo buhat.